Mga Salmo 42. Ingon nga nangandoy ang lagsaw sa mabugnaw kasapaan, nangandoy usab ako kanimo o Dios. Giuhaw ako kanimo o buhing Dios. Kanus-a ba ako makaduol o makasimba kanimo? Naghilak ako adlaw o gabii, ug ang akong mga luha mauray akong pagkaon. Kanunay akong gipangutana sa akong mga kaaway. Hain naman ang imong Dios? Maguol ako inighandom ko sa nanglabay panahon. Sa pagkuyog ko sa katawhan ngadto sa balay sa Dios, nag-una ako sa malipayong kanon, nga nagsaulog, nag-awit ug nagsinggit og mga pagdayeg sa Dios. Nganong nagsubo man ako, nganong naguol man ako, saligan ko ang Dios, ug dayon ko na usab, daygon ko na usab siya. Ang akong magtatabang ug akong Dios. Naguol ako busa hinumduman ko ang Dios sa akong hininginlan didto sa yuta sa Jordan, dool sa bukid sa Hermon ug sa bukid sa Misar, hinumduman ko siya. Nagsangpitay ang lalom nga katubigan diha sa pagdahunog sa mga busay sa Dios, sama kini sa mga balud sa kaguol, nga gipabaha niya sa akong kalag. Matag adlaw ipakita unta sa Ginoo kanako ang iyang gugma nga walay paglubad, aron awitan ko siya pagdaig matag gabii. Usa kapag ampo ngadto sa Dios nga naghatag kanako kinabuhi. Moingon ako sa Dios nga akong dalangpanan. Nganong ikalimtan mo man ako? Nganong magsige man ako antos sa kabangis sa akong mga kaaway? Nawad-an ako paglaom tungod sa pagbugal-bugal sa akong mga kaaway. Sila nagsigig ingon, hain naman ang imong Dios? Nganong maguol man ako o mahasol, saligan ko ang Dios o daygon ko na usab siya nga akong magtatabang o akong Dios.